Gihaya na sa Samal Island, Davao del Norte ang patayng lawas sa 8 anyos nga babaeng estudyante kinsa giingong namatay human matud pa gidagmalan sa classmate sulod sa tulunghaan sa Davao City. Ano yung report ni John D. Esteban? Jaira, balik na, Lord. Ibalik na si Jaira, Lord. Jaira, balik na, Jaira. Please. Thank you, Lord. Thank you, Jaira. God bless you. Nakahilak ang inahan sa namatayng 8 anyos nga estudyante nga si Jaira dihang gibasa ang mga suwat gikan sa iyang mga classmates. Personal kining gitunol sa prinsipal sa tunghaan sa biktima sa ilahang balay sa Samal Island, Davao del Norte, diin kini gihaya. Ang biktima giingong gidagmalan sa classmate sulod sa ilahang tulunghaan sa Davao City. Salamat kasi inyong pagmahal kang Jaira. Hindi na ako madawat. Wala na ba dyan? Hindi niyo makita si Jaira sa pagkakaroon. Hindi na niya mabalik yung kinabuhi. Hindi na siya kabalik sa eskwelahan. Hindi na siya ka-eskwela. Salamat sa inyong mga message kang Jaira o sa inyong ipakita sa iya. Gitunol usab sa school principal ang ilahang tabang ngadto sa pamilya sa biktima. Nagpaabot sila og pasubo sa pamilya. Ginaplanuhan matud pa nila nga magbutang og CCTV camera sa matag classroom pero ginapangitaan pa nila kini og pondo sa karon. Ang school plano nga magbutang og CCTV kada classroom. Okay. O dugangan pagid ang mga CCTV sa palibot para in kaso ng mga manghitabo makita dayon, ma-review dayon. Ug napoy sa CCTV sa classroom, siguro ma-inform ang mga bata nga naay CCTV, siguro maglikay sila kay balo man sila nga makita og naay mga buhaton. Sa matag adlaw nga mulabay kamingaw ang mabati sa mga ginikanan ni Jaira kansang pangandoy mamahimo untang teacher. Ipangandoy niya ma-viral siya, ma'am, sa TikTok. Pero lahi ang pagka-viral karon, ma'am. Wala na siya, ni paano na siya sa mo. Midumili na ang pamilya nga ipailawom sa autopsy ang lawas sa biktima. Hinuon ang ginikanan walay gibasol sa nahitabo. So sa pagkakaroon, ma'am, dili sa jud ako na masulti, ma'am, kay wala jud ko i-blame pod, ma'am. Okay. Kay mga bata naman gud pod, ma'am. Wala jud ko po masulti jud anak ko. Pero karon wala ko i-blame kasi kinsa wala. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gihapak matud pa og notebook sa ulo sa makadaghang higayon sa iyang classmate nga lalaki ang biktima sulod sa tulungaan niadtong July 17. Ginasuta pa sa kapulisan ang report nga matud pa gisiko, gisipa o gisumbag ang biktima. Gidala ang biktima sa manghihilot ay kini nadala sa ospital pagka July 21 ug didto na kini namatay. Base sa medical findings, brain failure o traumatic head injury ang gikamatay sa bata. Ang ating instruction sa station commander is to conduct in-depth investigation to determine yung tulo nitong pagkasawi ng isang estudyante at matukoy natin kung sino yung naging salary at paano naganap yung itong incident na ito. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.